Libreng serbisyo ang gihatag sa Provincial Government of Bukidnon pinaagi sa gipasigdan niini nga outreach program alayon sa pagsaulog sa ika-125 nga anibersaryo sa serbisyo sibil. Karong adlaw, September 17, 2025, Centennial Stage, Kamulan Park, Malaybalay City, Bukidnon. Lakip sa mapahimuslan sa publiko ang libreng legal consultation o notarization of simple documents sa Provincial Legal Office, Animal Health Services sama sa rabies vaccination, deworming, vitamin supplementation o consultation nga ihatag sa Provincial Veterinary Office o tooth extraction sa Provincial Health Office nga bukas alang sa unang 50 nga pasyente niini. So again, ang akong pagpasalamat sa tanan nga mga departments nga nitabang nga malampuson kining atong outreach services karong adlaw. Salamat.